Hi guys, what's up? Natadiri karon mag-open ta sa atong napalit na power bank gikan sa Amazon. Blavor power bank. Ano ni? Testingan ni nato nindot pa niyang quality sa Blavor. O sure jud ta na magdugay ni nato. 10,000 milliamps ni na power bank. So atong ablihan na. Gamit ta og kani sa akong asawa. Nakasealed pa kaya niya siya. Hindi kayo yung package. Palit nila ako $38 sa Amazon. Naka-prime sad niya. Dali ra kayo naabot niya. Nandun ta sa prime. So mo ni no. Nag-open ni mo. Ano mo makita. Kani. Na siya happy og sad na marog ko ani ka ng ganahan ba tao ani or reaction na to. Iyahang kuan red book masahon ug ay dry yakan ni kompas bitayanan hali ka mawagtang lalo natuog ka kaniyang USB port cord para pag-charge. Dala ang item. Oh, nice. Medyo bugat-bugat siya gamay. Handy kayo. Sakto ra. Para siya cellphone sad. Oh. Wireless na siya. Gamit siya yung wireless charging. Sa kuhan niya, solar ni siya, solar panel ni siya din. With 2 saka USB mo charge ya. Dari kita mo. Dari sa ikasat bang flashlight siya. Oops. So ako rin tanawon sa ako ni siya. Malubat pa man siguro. Oh, naka-charge na din. Hold yun mo. Yung naran suga niya. Kusog sa din suga guys. Oh, that's nice. Simple lang kasi siya. Hindi kayo dali matagak man siguro ni. Hindi kayo dali maguba. Okay. Grabe ka kuhan kayo, protected yung power bank. Ako lang suwayan. Huwag mo doon kayo journey. After 1 month magkuhanta ninyo balik ano kung sana initabuan na Blavor power bank. Brought you by Blavor power bank 10 milliamps. Thank you for watching guys.